Yeah. This is Grace TV. Ay, mohatag og inspiration para mo padayon sa tanang babae nga kusgan. Bisan guban na ang lawas ug kapoy na andughan, padayon lang ang pura pirmi, salig lang sa Ginoo. Sayo sa buntag mata na dayon, bisan way tulog kay trabaho gihapon. Kamot naglisod pero di mo hunong, kay na ay mga anak nga iyang gisaligan karon. Mangobras ug lubi bisan init kaayo mo sa kasalubi, ug mananggod bisan kuilaw kaayo. Magtapas ug tubo para na ay kita, bisan ginagmay basta na ay madala. Usahay way bugas, way sudan sa lamesa, lagot mon ra ang kaonon bisan lisod ang eksena. Pero smile gihapon, gigud magreklamo kay inahan nga fighter, kusog mo padayon. Vlogger nga inahan, idol, bisan daghan pa ang mabashing. Nun pa sa uban daw, walay grado, walay maipang hambog. Flash, brrrra! Taga bukid ra daw, pero ay gitamakan nga katawhan. Oh, yo! Mas datot pa o kasing-kasing kaysa uban. Ug kung kapoy ng tanan, hilak lang kadali dayon pa ang unasan. Kay ang Ginoo na apirmi sa kiliran, sa tawo nga kugihan ug madinod anon tanan. Idol Grace, ikaw ang lodi. Bisan kapoy laban gihapon pirme, ang pura pirmi ug salig sa Ginoo. Kay kabalo siya sa imong sakripisyo. Grace, ikaw ang lodi. Mamuhulong bisan walay kwarta, ang imong kusog inspirasyon sa tanan. Ikaw ang ilaw nga na imong kusgan. Yo, di tanan babae kaya mo sa kaglubi, magpasanog kopras bisan bogat kaayo bitbiton diri. Kanang uban mo husga murag perfect ilang life. Pero si Grace nagpakita unsay tinuod nga survive. Wa siya'y arte o si piling nga trabaho, basta limpyo nga pang inabuhi, laban dayon derecho. Bisan lapo kung pawis ug ginit sa adlaw, ang importante na ay makaon ang anak sa matag adlaw. Respect sa mga inahan nga wa ni surrender, bisag gubana ang duhan. Sige gihapon ug fight harder, ang tinuod nga dato di makita sa kwarta, kundi sa gugma nga ihatag para sa pamilya. Busa ayaw paminaw sa bashers nga sa bagay, ang ginura gyud kabalo sa imong agi nga problema. Padayon lang pirmi ug ayaw gyud ka walang paglaom, kay ang tawo nga matinod danon, panalangin ang jud na sa labaw nga makakagaom. Bisan taga bukid taas gihapon ug pangandoy, kay ang kalisod dili sukot sa pagkatawo. Ang importante limpyo ang kasing-kasing, ug ang Ginoo pirmi di mo kauban sa pagampi. Idol Grace, ikaw ang lodi. Inspirasyon ka sa mga naning kamot, bisan unsa kalisod di gyud mo hunong, kay ang gugma sa anak maoy imong puso. Grace, ikaw ang lodi, ang buhok salig maoy sandigan, ug usa ka adlaw mo abot ra gyud ang grasya nga dugay ng gibuhat. Para ni sa tanang kusgan nga inay, padayon lang kay ang tinuod nga bayani. Oh, naara sa simpleng kinabuhi. Oh, simpleng kinabuhi. Grace TV. Grace TV.